sa ka. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ja. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Somewhere down the road. Our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. And somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. 'Cause somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao gini usa ka babay nga taga Malitbog, Bukidnon. Apan naakaroon sa Saudi. Ang ato matatampo nagdahasingan nga Ja. Ha? Mabdos ka? Ojo, Ya, saan to na? ang buti mo ipasabot nga. Dili ka manubags na hitabo na ako. Sinsya na ka dyan, ha?
Di pa ko andam mga tubang obligasyon eh. Ano yun? Sawa naman lang niya akong gimabtos. Oh, paul na sa inyo. Aron adto ka mga anak. Niresulta ka na sa imong kabuang, Jack. Ma, Kipa-eskwela bitaw ka sa una, ni undang yun ka kay mantrabaho ka. Unya karon ni uli ka dinis ato nga mabdos ka, ha? Ug kung sa to'y imong giingon, dili manubag ang amahan anang imong gimabdos, ha? o ma. Masayloan lang ko, ma. Nyon, saan pa man nako nga ni alaman eh. Sige, pakatawhan ng imong gimabdos bahala ug way ilhong amahan. Ha? Mantrabaho ka? O ma. Muhang yun ko nimo nga ikaw lipahala sa akong anak. Kay kinahanglan ko mangitag trabaho. Aron may ikaw suporta ko sa akong anak. Unya asa ka man sa mantrabaho. Sa Cagayan, ma. May kailaman ko nga mutabang nako. Pasulod ko ng tindera. Ah, ala, sige pag-amping dito. Salamat, ma. Kapoy sa tindera, tata. Sige lang. Ang importante nga may trabaho ko. Day, okay ra ka, Day? Okay na ko, day, oy. Antos lang ha. Sige lang, hapit naman taman nila. Makapahuay na ta. Ay, salamat intawan. Nakapahuway na kita. Maugid. Matog na ka? Oy, day. Ayuso, uy. Ha? Ano man? Mag-text-text ta. Sa tung kauyaban ba? Maayo ka diha kay may uyaban ka. Ako intawan, wa man. Hatagan di ka. Aron na kay kalingawan og tawag-tawag. Oh, dara o, kani o. Mo ni yung number. O, sa masip pangan ini niya? Tawagalan ko, Nuno. Nuno sa punso? Naan ko ni wala kay gamitanti ka. Ang sakit tayo mong name? Ja. Ha? Makikita ka na ko? Oh, ja. Kana ko na ako kira ni mo. Kanusam ka na time. Pwede ra ugma kay day off man ako. I love you, Ja. Huy, karon pa ganit na nagkita. Nag-I love you na ka na ko. So, mamali gibati na ko ni mo. Nuno. May chance ako, Ja. Sultihan ta na kas tinuod no ha. Ganahan sad ko nimo. Good mo na. Kita na. O niya ko sugton ti ka. Makadawat ka na ako nga may Nga may anak ka? nahibaw lagi ka. Nang tanang magkusim ka uban. Ja, mahal ti ka. Bisag unsa ka pa. Nuno. Kung okay ni mo, mapakasal ta. O kuhaon ta mong imong anak. O isipon ko siya nga sama gyud sa matuod akong anak. Sige. Masugot kong mapakasal ni mo.
din eh. Kaya ako ni teritoryo. Dong. Ay, dong katog na, be. Hubog na kayo ka. Kapoy na buhi ninyo. Balayan mo! Ha? Gipalayas na mo? O, dong. Imo migi palayas gabi eh. Day, sa ilua ko di ha. Wadyo ko mahibaw sa akong gibuhat. Dong, ayaw na pag inom-inom ha. Lain ki ka mahupugkod. Magyaw-yaw ka. Oo, day. Oo. Sa ilua di ko sa akong gibuhat ha. Ay, barang ako buhok, dong. Sakit kayo na. Dong! Anong dugay mo kay ka mga bli ha? Saban, nakikitaguan diyan laki. Dong! Kasi laki ba? Nagkalingaw na kong duha og Mobile Legends. Maong dugay ko nakaablihin mo. Harong gida. Kay may bawan ganina ko nga may laki ka. Patyong tagid ka. Uga pilon pa na ko ng imong anak. Nuno! Abi bila ko tarog ni Duha na nga ako na bana. Nigawas naman hinuunang tinuod niyang batasan. Oh, uy, si Richard man nga nawag. Ang akong kaduwa sa Mobile Legends. Hello, Chard? Wa na malagi mo mudo og Mobile Legends. Tuwa sa ka. Koon, Chard. Nagsiki magod mig-away sa kumbana. Unyo sahay, akong dapatan. Uy, kapatid ko na ng umbana. Ari pa lang ka nako, pangkaon tagi ka. Richard. Saman ko eh. Nagsige naman hinuon ko kung ako na Richard. Naingapag naman hinuon ko. Bijat na sa day. Diya, ganahan ka nga mo abroad, kitabangan di ka. Maayo pa to mo abroad ko. Ano makalingkawas ko ni Nuno? Ha? Mo-abroad ka? Mauna dong. Mananghidot ako ni mo nga ma-abroad ko. Maayo nang makatigom tamin tres wa patay anak. Sige. O ya, imong anak. Pwede naman nga ako sining ibili ni mama. Sige. Imong mga papilis na Sa Manila ako mag-process dong. Ah, Ako punta akong si Richard. sige, sige. Hindi ako masukat, hindi ka punta ako sa Manila. Salamat nga nakita na kita sa personal siya. Kainot sa akong gipating nga gigakos ko ni Richard. Chard, tabangi ba ako lihok sa papeles para abroad ha? Way problema, tabangan na ka. At tatas akong gipoyan aron makapahuay ka. Ha? Dili ka mo sugot ka mo abroad ko? Masugot man pero dili pa karon. Unsin puting mong ipasabot? Mahal ko ni mo, dili. Richard, may bana ko. Pero wa sa may gugma ni mo. Ako ang matuod nga nagmahal ni mo. Richard. Kalimting mo ba na? Kita magtipo na kay. Richard. Wag yun ako kapugi akong kaugalingon. Huwag may nahitabog yun naman, Richard. Oh, si Mama. Nanawag si Mama. Hello, Ma? Nanawag ba lagi ka? Pahibaw ko talag ka nga angay na di mo kalimtan si Nuno.
Nga naman, ma? Dugay raman day kang gibuang ni Nuno. Katong diri pa ka, may babae naman di ito. Unsa? Mauna. O karon nagkuyog-kuyog na siya sa iyang babae. Mong ayon na paghunahuna nga may bana ka pangaulion. Mahinood nga may babae ng imong bana. Aron wala magsamok na to. Ang tinuod lang, nalipay sa daya ko nga nakalingkawas ko ni Nuno. Kay mangulata mo to siya. Maayo lang untaog, lahi ka ni Nuno, Chard. Ay kabalakad siya. Kaya dili may tabo nga napatan ta ka. Kilap na kay ka. Salamat, Chard. Ko hindi ay, ako na itong ipadayon og lihok akong papeles ha, aron maka-abroad ko. O sige, ipadayon to. Mo ba? Mag-abroad na ka? O, Chard. Mahinoon siya. Ano saan ka malaga? Karong si manahadong, kay dinalian man ni. Dali arang nalabayas panahon no eh. Walang hibaw eh. 1 year na ako din sa akong gitrabahoan. Og, pero may nasa ko makapada ni Mama og ni Richard. Uy, si Richard na ninanawag. Hello, Chard? Dahil na silang chard eh. Pwede og bal na lang nga tong tawag ay. Bal? Ano man ang bal? Binaligod sa lab, bal. Ikaw, good. Sige, bal. Bal na lang tong call sign. Kumusta naman ka niya? Okay naman ko, bal. Usahay kapoy pero carry ra. Kuan ba? Nata ko iyang yun mo. Unsa man na? Mauwam ko eh. Nga nung mauuman kuno ka. Nga kun buti na naon. Ako naman kang bana. Kuan man gud. Nakoy naibdan nga motor ba? O niya? Uwang gugoy ka down gud. Sige. Padalan ti kag para down. Tinuod bal? Imo kong paradan? O lagi. Salamat bal. Love you. Love you too. Ay, salamat. Off na gid na ako. Makapahuway na gid ko. Uy. Ang magawang man ni Richard ini chat na ako. Ja. Kung mahimo, ayaw na pagpada o kwarta ni Richard. Kay gipuang ka lang niya. Naasiyay babae diri. Tinuod ka ni. Di gisan ka picture. Dili. Sir Richard gani. Og may gigako siyang babay. Saluhan ko siya. Hiri mo man ang gibuhat na ako. Gimahal ti ka o gilaom ko nga tinuod ang imong gugma na ako. Pero ano imo mo kong gipasakitan? Natintalan ko siya. Saan nga layo ka mong gukain ako? Richard, dili na mo'y katarungan, uy. Inglay noon nga waka may gugma na ako. Imo na kong ipangurtahan. Di na tinuod. Mahal ta ka siya. Ayaw na ko padungga pa, ana. Kinili ako mo to, pa, ana. Kaya kung mahal pagit ko ni mo, diliot na ka magitaglain. Bal, Ay, naku, tawag-tawagan ang bali mo. Waki ang ngay tawag na ko, ana. usbon ko pa silua ako. Mahimuti ka pa sa iloon, Chard. Pero dili na mahitabo nga mabalik ang ako pagsalig ni mo. Tungod kay makigbuwag na ko ni mo. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for
Gisakitan ko sa kibuhat ni Richard na ako. Kay nagtuo ko nga tinuod ang iyang gugman ako. Apan, dili man di ay. Kay nakahimo man siya sa pagpasakit na ako. Sa pagkakaroon, may bag-o na kong uyab. Og manghinaot ko nga dili siya sama sa mga lalaki nga niagi sa akong kinabuhi. Dinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalan kaagi ni Jack nga taga Malitbog, Bukid noon, uban sa awit ngayang gipangayo. Awit ka rekalahan somewhere down the road. And somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ubos sa direksyon ni Priscilla Ricadas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakal. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanda.